pangunan sa pagwali sa maayong balita sa tibuok kalibutan. So mahinaot ko nga sa matagkaroon niya kitang tanan makabaton niini ug sa atong pagkabaton nga dili masayang kaya ako ng paghago nga din kini adunay dakong balos nga din ang Dios giandam. Usa nining kagabion sa atong pagbarayon akong ihatag ang katungod kay Pastor Jason. Mayong gabi sa matag usa no. Ay labi na gyud kita live karon diha sa usa ka vlog sa tuang igsuon. Walay lain si Reverend Armando Montero, theological doctor. Inubanan usab ni Pastor Tomas Vilches, usa ka ginatawag natong Master of Theology, no? Ang inyong nasa kahinginan karon mga igsuon, walay lain si Pastor Jason Vilches Arboladora ang maghatag kaninyo og mga dialogo mahitungod usab sa doktrinado og maayo nga balita diha sa ato ang Ginoong Hesukristo nga gihatag usab ngadto sa iglesia. Og kini atong ipadayag sumala usab diha sa iyang kaalam nga igahatag kanato og ato kini pagasugdan pinagi sa pagampo o magampo ta. Dalaygon namong Amahan sa langit, salamat sa pagig-uban, salamat sa proteksyon, salamat sa tanang butang nga imong gihatag kanamo. Salamat nga ikaw kanunay naghatag og giya kanamo sa pagtuon sa mga doktrina kundiin kini nahanay diha sa matag usa kanamo nga kini natipik-tipik og tarong nahatagan og sakto nga pagsabot sumala usab diha sa pagsabot sa kasulatan o Lord God. Og Amahan karon nga takna dis kagabhion ginaasahan namo among presensya nga kanunay kang maghatag kanamo diha sa labing maayo nga mga doktrina aron sa paglahutay o sa paghinlo sa mong kaugalingon, sa pagputi sa mong kaugalingon nga angayan kami diha sa imong pagbalik ug kami takos nga makaangkon diha sa imong saad nga mao ang gingharian nga imo nang gisaad kaniadto pa ngadto sa moang church fathers. Karon nga takna sa kagabhion ginhangyo ka kanamo nga magauban ka in Jesus name, amen. Og balik kita no. Kini usa ka considering dialogo diha sa ato ang mga pagtulunan no. Kani nga doktrina usa ka covenant doctrine nga gihatag usab kaniadto sa church pinaagi sa mga sequence sa ginatawag nga mga pagmugna sa Biblia no. Kumintag sequence paghanay nga magsunod-sunod nga pagmugna sa Biblia. Kay according to Paul nga nagsulat siya kay Timoteo, usa ka bata nga bishop ngadto sa gipabilin niya una ngadto sa Efeso. Kini si Timoteo nagsulat si Pablo ngadto mahitungod sa pagbantay sa iyahang katungdanan isip obispo. Ato nang ning basahon, no? Basahon una nato unsay ang gipa hatag nga mga advices o gihatag nga advices ngadto kay Timoteo. Ningon si Apostol Pablo, all scriptures is given by inspiration of God and it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Sa Cebuano, nagaingon diha atong basahon, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So mao na ato karong basihan sa ato ang pagtuon karon nga dili nato malihis ang atong pagtuon sa ginatawag nga eisegetical method. Mangitag eisegetical method kanang misabot pagbasa nato sa Biblia mao ni text cherry picking ang datingan ilabay dayon nato didto nga abing natog mao na ni mao ni ang pagsabot nako mao ginigiingon sa Biblia ni wali dayon ka kay abing nimog mao na to ang tinuod nga kahulugan niini. Tapos dili day kay kaugalingon ra day nimong pagsabot. Mao ni daghan kayo migsulpot karon nga magwawali nga walay mga otoridad nga naghimog kaugalingon nilang mga explanation about the doctrine of the Bible sama sa daghan na si Kibuloy, daghan pang mga dagko nga mga domination karon si William Miller nga dati sa Baptist
nga naghimo pod siya og Seventh-day Adventist hangtod kana napadayon ni Ellen G. Goldwhite o Ellen Goldwhite o Ellen G. White nga karon usa pod kadako nga kongregasyon. Apan kini napakya sila sa pagsabot, kinahimo nilang eisegetical ang ilahang pagsabot. So didto ta sa exegetical. Mo ginong interpreting the scripture according to the interpretation of the Bible itself. Didto ta, no? Atong pagatunan karon mga igsoon, mitungod kini sa ang pakigsaad sa Dios. The God's covenant. No, karon atong pangutanon ng atong kaugalingon, unsa ba ning pakigsaad? Kay naman gud tay ginatawag nga covenanted nga grupo ug naapod tay ginatawag nga dispensational nga grupo. Ang kaning dispensational nga grupo, nakita nako ang mga grupo sama ni Soriano nga dispensation na sila. Adunay bracket ang ilahang every dispensation of God, there is a corner or limitation nga gihatag ang Dios. Kaning Old Testament way kalabutan sa New Testament. Mao ni siya ginatawag nga dispensational. Ang kaning balaod ni Jacob way kalabutan sa balaod ni Kristo. Bot pasabot wala siya ginatawag nga constant flow nga nagsumpay o nagdugtong aning duha. Kay naputol man siya. Kay naman siya bracket. Apan kaning atong tun-an karon kini ginatawag considering the covenanted kay tungod kini nagtuo ta nga ang doktrina sa Ginoo gikan sa pakigsaad kang Abraham kini gipamatud-an kang sa Isaac gihimong pamalaod didto kang Jacob in all 1,000 generation according to Psalms of David. Mingon say dito sa Psalms of David sa 105 dito sa 5 to 10 nga giingon nga naibay sequence nga nagsumpay-sumpay sa ang pakigsaad sa Dios kay mahimog bakakon ang Dios kung dili niya tumanon ang saad for thousands of generation. So karon kung atong tan-awon igsoon daghan nga libog pod ani nanay kaning ginatawag nga ay covenant me ga-acclaim sila ay covenant me pero wala day sila nagsunod sa tinuod nga pamaagi sa covenant, sa tinuod nga kinaiya sa covenanters. Kay dili na sila mudawat sa mga balaod gikan sa Dios. Aron atong masabtan, atong basahon ang atuang patukuran nga bersikulo nga the God's covenant sumala diha sa Romans chapter 11 verse 11 hangtod sa 25 o 25. Atong basahon igsoon. Medyo madugay-dugayan ni nga vlog, no? Kay tungod kinahanglang atuan ning tipik-tipikon para masabtan. Kung adunay pangutana, pwede mong mo comment diha sa comment section nato sa vlog sa to ang igsoon, no? Please follow di ay ang vlog sa to igsoon Arman Montero, Pastor, no? Arman Montero, ayon yung kalimti ang mong vlog kay daghan gid mong matun-an nga kamatuoran ini. Balik ta. Romans chapter 11 hangtod sa 25. Nagaingon, busa mangutana ako, nahipandol ba sila nga tungod ni ana nangapukan sila? Ang sila nga gitudlo diri mao ang mga Hudyo. Palayo kana hinuon tungod sa ilang paglapas ang kaluwasan nahiadto sa mga hintil aron sa paghagit sa mga Israelyanon sa pagpangambubho. Aron nagsilos ang mga Hudyo, Israelyanon. Yes. Ug kun ang ilang paglapas nahimong bahandi alang sa kalibutan, nantawa, ang pagkabadlungon sa Israel nahimong wealth of the world. Bahandi sa kalibutan. Ug kun ang ilang kakulangon o kakulangan nahimong bahandi sa mga hintil daw unsa pa kalabi kun ikapagsiuli silang tanan. Nang tawang sequence sa paglapas sa Israel adunay wealth ang Gentiles world nga wala gyud kalabutan sa balaod sa Israel kay hugaw ang pagtan-aw kaniadto sa karaang sugo sa mga hintil except atong nasagot na sa kongregasyon sa hintil according to the Torah.
hugaw ang pagtanaw sa tuwa. That is why ang hinungdan sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo according to Colossians chapter 2 verse 14 hantod maglagto dito sa 17 nga gibungkag daw tong nakababag. Unsa tong nakababag? Partition. Ang partition ni ana nga mao ang katumanan sa Ten Commandments kay dili makasulod ang hintel ngadto sa tabernakulo sa Dios kung nagpabilin to nga balaod. Kinahanglan tumanon una ang balaod pinaagi sa perfect nga halad nga mao ang halad nga lawas tong Ginoo nga kini naghatag og kaluwasan alang sa tanan. Kung remember ninyo sa pagkamatay niya last 3 sa hapon, pagkamatay niya nagisi ang tabil sa tabernakulo. Unsay meaning ato? Aron makasulod ang tanang motinguha sa pagsimba sa atoang Dios pinaagi sa atoang Ginoong Hesus nga hingpit nga halad diha sa katumanan sa kasuguan. For the wages of sin is death, and the gift of God through our Lord Jesus Christ. 6:23 of Romans. Kinahanglan sabto nato na. Karon pangutana, dapat dili na ta mosunod sa balaod sa Hudyo. Tinuod ba kana? Bersikulo dayon ni nga gihatag according to Hebrew chapter 7 verse 12 ningon dayon kay kun aduna may pag-ili sa pagkapari kinahanglan usab adunay pag-ili sa kasuan. Ato na po ning i-English sa English version, sa King James version nga pagsulat ni King James kay mao man ni gituon na 1611 King James version na pinakaduol nga version sa Biblia dito sa original Greek o dito sa original Hebrew nga Bible. Karon 7:12 nagaingon dira tanaw na pigsona kung tinuod ba gyud giingon nga wa na gyud bay kalibutan kay nausab naman gud daw. For the priesthood is being changed, was being changed, there is made of necessity a change also of the law. Tanaw na to ang word nga change dira. Unsay gigamit sa Griego nga pinulungan, that is metathesis. Kung ang meaning ana reversion of the law. Mayon tag reversion of the law. Giundang ba tanan? Ana ba no? Kay kung covenanted ta nganong nagsunod tag tithes nga kanang tithes balaod na nga gihatag didto sa mga Hudyo o Israelianon. Wa tay kalabutan ana unta kung tinuod nga dispensation atong pagtanaw sama ni Soriano. Wa na nagdawat og tithes nga naman. Dispensation man sila. Pero sa covenant nganong naa man ang tithes. Kay ang tithes 8 o 7/8 sa Hebrew nga kini daw ang nagpamatuod nga aduna ato ang Dios nga nagdawat niini gipamatud-an nga buhing dayon nga mao tong Ginoong Hesus. Yes. Kung naghatag kag tithes gipamatud-an nimo nga ang ato ang high priest nga sa Ginoong Kristo nga naa sa samahan buhi siya. Buta sabot ko yung buhi nihatag kag tithes koy tungod ang nagdawat niini nga ang labong pari nga nagdawat ani sa paghalad usab didto sa pagbalik sa presensya sa tong living God, Godhead, mao atong Ginoo, buhi na naa sa tuo. Directly na ang dawat. Kung wala ka nihatag og tithes, kung kinsa tong naay mga mahadlok og tithes nga grupo dira, hinahinay na mo. Nahinay na mo gawas ana. Kay dili na covenant. Secondly, no? That is why si Apostol Pablo aduna guday kaning bahandi ang hintil sa paggahig-ulo sa mga Israelianon. Padayon ta. Mingon na po dira. Mo nang igsoon dili ta mo sabot sa Biblia according to the cherry picking lang nga pagsabot. Sa 13 karon magasulti ako kaninyong mga hintil tungod kay apostol man ako ngadto sa mga hintil magapasidungog ako
sa akong pag-alagad aron mga bugho ang akong mga isig ka Hudyo basin pa nga sa ingon ni ana maluwas ang uban kanila na ay ginatawag nga remnant people of Israel de ani. Dili tanan di ay nga nibalibad ani nga grasya. Kung kay ang pagsalikoy kanila misangpot sa pagigsauli sa kalibutan ngadto sa Dios unsa pa man ang gayud ang kundili nga ang pagdawat kanila mosangpot ngadto sa kinabuhi gikan sa kamatayon. So but pasabot i-consider daytang patay sa dihang ginatawag nga wala pata naghinulsol ngadto sa tubangan sa Dios. Wa ta nakig sa uli sa atuang kabubuton ngadto sa kabubuton sa Dios. Mao na mga igsoon, karon nga takna sa kaghabion, dili ta moingon nga wala nagpadayon ang balaod sa mga Hudyo sa diri nato karon nga panahon. Kay tungod ang Romans chapter 11 sumala sa 18 conclusion ani ningon ra apan kon ang pipila ka sanga gipamutol og ikaw nga salingsing sa nga ulibong ihalas gisumpay lamang diha sa ilang dapit aron makaambit sa bahayandianon sa kahoyng olibo nan ayaw pasirgarbuhi ang sanga ang mga sanga kun magpasigarbo man gayud ikaw hinumdumi nga dili baya ikaw ang nagsapnay sa punuan hinunoa ang punuan mao ang nagsapnay kanimo magaingon ikaw ang mga sanga gipamutol aron igasumpay ako diha sa ilang dapit tinuod kana sila gipamutol tungod sa ilang pagkadili matinuohon apan ikaw nagabarog pinaagi lamang sa pagtuo nagtudlo sa church karon busa ayaw pagpahitaa sinunoa pagbarog nga mahadlokon kay kun wala man gani kaluy sa Dios ang sangang tiunay dili usab ikaw niya pagakaluyan busa timani ang pagkamapuanguron o pagkamapiuton sa Dios mapiuton nga kanila nga tumba apan mapuanguron ang Dios kanimo basta magapadayon ikaw diya sa iyang pagkamapuanguron kay kung dili man ikaw usab pagabutlon. Ang lesson learn ani conclusion ani igsuon ang punuan sa olibo kay kani wala man nang matuohon banggi kini aron ikaw mabutang sa punuan sa olibo. Ang pangutana karon ang olibo ba unsa gani ang mini sa olibo? Ang physical Israel. So atong gitungtungon ba Hudyo dili? Hudyo. Karon unsa man ang atong gisuyop nga mga pakigsaad, balaod ug unsa man atong gisuyop nga ginatawag nga kahimayaan. 9:4 sa Romans nga ilaha daw ang pulong, ilahang pakigsaad, ilahang promise og ilaha ang ginatawag nga katumanan diha sa pagsimba. Mana mga igsoon nga kinahanglan ta nga magsimba ta kanunay nga inubanan ang atong pagkamahindlokon sa Dios aron di usab ta putlon. Magpadayon ta sa tong pagsimba o magtamod ta sa balaod sa Dios o dili nato kalimtan usab ang ato ang gitindugan nga mausab ang giunang gihatagan sa pakigsaad nga mao unang gisaaran nga physical Israel ug nadugtong ta sa pagdugtong nato nakaangkod usab kita sa saad sumala sa saad ni Amang Abraham ug hantod pagyod kini magapadayon sa last one man standing nga ginapangita pa nato karon og gamay man ta sa pagkakaron dili nato kahadlokan kay kita lig-on niini o magapadayon ti kita og ang Dios magapanalangin dalaygon siya sa walay katapusan diya sa ngalan ni Ginoong Kristo. O sa makausa mayong gabi no.